Samuel 30. Sa ikatulo nga adlaw panaw ni David ug sa iyang mga tawo, miabot sila sa Ziklag ug nasayra nila nga gisulong sa mga Amerikanhon ang Negev ug ang Ziklag. Nailog sa mga Amerikanhon ang Ziklag ug ila kining gisunog. Gipamihag nila ug gidala ang tanang babae apan wala gayud kanilay gipatay. Ug sa paghiabot ni David ug sa iyang mga tawo didto sa syudad, nakita nila nga gisunog gayud ang syudad o gipamihag ang ilang mga asawa ug mga anak. Busa nagminatay si David ug ang iyang mga tawo hangtod nga nawad-an silang umoy. Nahiapil pagkabihag ang duha ka asawa ni David, si Ahinoam nga taga Jezreel ug si Abigail ang biyuda ni Nabal nga taga Carmel. Hilabihang guulan ni David kay ang mga tawo nakauna-una man sa pagbato kaniya tungod sa ilang kaguol sa ilang mga anak. Apan misalig si David sa Ginoo nga iyang Dios. Unya giingnan ni David si Abiatar, ang pari nga anak ni Ahimelech. Dadangari ang epod. Busa gidala kini ni Abiatar ug nagpakisayod si David sa Ginoo. Gukton ko ba ang mga tawo nga naghimog kadaot? Mitubag ang Ginoo. Gukda kay hiapsan mo gayud sila ug mabawi mo ang mga binihag. Busa gigukod sila ni David ug sa 600 ka mga sakop niya hangtod nga miabot sila sa suba sa Besor. Diin nagpabilin ang uban niyang sakop. Apan mipadayon si David sa iyang pagukod uban sa iyang 400 ka sakop, kay nagpabilin man ang 200 nga dili na makasugakod paglabang sa suba sa Besor. Unya, nakakita silag usa ka Ehiptohanon didto sa uma o gidala nila siya ngadto kang David. Gipakaon o gipainom nila siya. Gihatagan nila siya usa ka buok torta nga hinimong gikan sa bunga sa higera ug duha ka pungpong nga ubas. Human siya makakaon, naulian siya kay wala day siya makakaon ug makainom sulod sa 3 ka adlaw ug 3 ka gabii. Unya si David mingon kaniya, "Kang kinsa ka mang sakop ug tagadiin ka man?" Mitubag siya, "Usa ako kabatan-ong Ehiptohanon, sulugoon sa usa ka Amerikanhon. Gibiyaan ako sa akong agalon kay nasakit ako 3 ka adlaw na karon. Gisulong namo ang Negev sa Keret, ang Negev nga sakop sa Juda ug ang Negev sa Caleb ug gisunog namo ang Ziklag." Giingan siya ni David, "Tultuli ako sa gikampuhan niining mga tawhana." Ug siya mingon, "Ipanumpa kanako sa ngalan sa Dios nga dili mo ako patyon ug itugyan ngadto sa akong agalon ug tultulan ko ikaw sa gikampuhan nila." Sa pag-abot nila sa gikampuhan sa mga Amerikanhon, nakita ni David nga daghan sila kaayo. Nagkumbira o nagsayaw sila kay daghan man silang inilugikan sa mga Filistihanon o sa Juda. Gipamatay sila ni David gikan sa pagpamanagbanag hangtod sa pagkakilom-kilom na sa sunod adlaw. Wala gayoy nakalingkawas kanila gawas lamang sa 400 ka Amerikanhon nga nagsakay og kamelyo og nakaikyas. Nabawi ni David ang tanang butang nga nasakmit sa mga Amerikanhon lakip ang iyang duha ka asawa. Wala gayoy nakulang bisag unsa. Ang tanang mga anak sa iyang mga sakop nabawi ni David. Nailog usab ni David ang panon sa mga kahayupan o gidala kini sa mga sakop ni David. Og miingon sila, kining tanan inilog ni David. Sa pagbalik ni David sa suba sa Besor, diin hibilin ang 200 ka tawo nga wala na makasugakod sa pagkuyog kaniya. Ang maong mga tao misugat kang David o sa mga sakop nga uban kaniya
o sa paghiduol ni David kanila nangumusta si David kanila. Unya, ang mga bagis ug mga bugoy nga mikuyog kaniya miingon, kay wala man sila mukuyog kanato, dili ta sila bahinan sa atong mga nailog. Ang ihatag ta kanila maura ang ilang mga asawa ug mga anak niya, papaulion ta sila. Apan mingon si David, ayaw ninyo kana buhata mga igsoon ko, kay gihatag kini kanato sa Ginoo. Gihatagan kitag kadaugan batok sa mga kaaway ug walay daotan nga nahitabo kanato. Walay muuyon kaninyo niining pagiha. Kinahanglan nga kadtong miadto sa gubat ug ang nagpabilin aron sa pagbantay sa mga butang parehas ug bahin nga madawat. Sukad niadtong adlaw gihimo niya kini nga lagda alang sa tibuok Israel. Sa pag-abot ni David sa Ziklag, gipadad-an niya bahin sa inilog ang iyang mga higala nga mga pangulo sa Juda. Nag-ingon siya, ani ay gasa alang kaninyo gikan sa among nailog sa mga kaaway sa Ginoo. Gihatagan usab niya ang didto sa Bethel, sa Ramot, nga sakop sa Negeb, sa lungsod sa Jatir, sa Aroer, sa Sipmot, sa Estimoa, sa Rakal, o sa mga syudad sa Jerameel, sa mga syudad sa mga Kinihanon, sa Yuta, sa Horma, sa Burasan, sa Atak, sa Hebron o sa tanang dapit nga giadtuan ni David o sa iyang mga sakop.